Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suping tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Maris. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Bulong ng Palad. Sana O Cebu, Mag-unsa man kag Cebu, Maris? manabaho ko dito ma. Nga naman, may kailari ka dito. Naamon ko'y Amerika nga mubalik og Cebu pa. Iya kong ikuyog kay iya kong ipasud sa iyang kitrabahoan. Muadto ko maha pa. Ay, ambot lang ni Papa ni mo ay. Muadto ko og Cebu pa ha. Sige na pa, sugot na ba? Nah, nakaw. Kamping biya dito ha. Oo pa. Salamat in taon kay nakasulig og trabaho din sa Cebu. Hi, Day Maris! Uy, Discipline! Kumusta man ka din eh? Okay, kita ayo day. Og salamat din sa imong pagtabang nako day ha nga makasud ko og trabaho. Pag binuotan lang kid ha, aron magdugay ka. Oo, day, uy. Magbinuutan gyud in taon ko dinhi kay isud kay mangitag trabaho ron, uy. Ben, kiyam na kita bagong kauban lagi din eh. Ila-ila sa tana, uy. Sure. Day, si Jerry. Jer, si Maris. Hi, Maris. Hello. May gani ka nisugot ang imong uyab nga moari ka Cebu, Maris. Wa man ko'y uyab. Oh? Wari kay uyab day. Nasa ato pa day. May chance day ko nimo. Ha? Bitaw Riz, bahala nagmuingon ka na ko nga preskor kay ko. Gusto lang kong maibaw ka nga ganahan kay ko nimo. I love you, Maris. Jerry. Ay, kabala ka. Huwag ako magdali. Makapaabot ko kung ganus aka maluin ako. Bantog ra nga nagsigig pangita ni mo. Kunain kuno ka. Nangita ditong timing nga makapagawa sa iyang gibati. Lagi day, uy. Nagkapanguyab gyud. Unyan sa man. Imong gisugot? Wa day, uy. Ano man? Di ka ganahan niya? Okay naman gud siya. Buutan man si Jerry sa kong tanaw. Ako kung nakakay feeling sa niya. O sukta ko eh. Tinood, Maris. Imo na kong gisugot. O, Jer. Uyab na ta. Salamat kayo, Maris. Maris, ugma ba? Huwag matay trabaho. Manuloy ta? Asa man ta manuroy? Bisag asa lang, God. Na may nindot ng suruyan din sa Cebu. Oh, sige, sige. Aron, makita na ko ang view din sa Cebu. O, man, nalingaw ka sa itong pagpanglaag. Lingaw ka ayo, uy. Daghan kay nindot din sa Cebu sa. May noon kay nalingaw ka. Unya, asam tayo ni Ron? Ihatod na lang ko sa among kipuyan aron makapahuway na sad ko. Okay, sige. Jer, abi ba na kong imo kong ihatod sa akong kipuyan? Anong kidamang ko nimo ining kamay kwarto? Unya lang ka na ko yatod kay sayo pa man sad. O gikapoy sa koy. Dali. Mamahuway ta dre. Jer, kung sa mga inaasim mo huna-huna, yaw na kay gustong buhaton ako. Maluwi ka ayo na kipadayo eh. Naunsa koy? Nagkurog mong ka. Jer, sige na manggawas na din hipa. Naunsa makaris. Ha? Nga mga hadlok man ka na ako. Uyab man ta. Ha? Oo. Jer, manghaw pag ka, uy. Mo magdili uyab uy. Pagkaksa ko bi. Jer, Okay na kay kung nangandoy nga makakus ka. Maris. Jerry, ayaw pa. Maris. Uyab ba yata ha? Basagtik sa ko. Basagtik ko sa kong buhaton kay. Ha? Basagtik. Jerry. Maris. Maris. Ha? May nahitabo ninyo ni Jerry? Uday. Wa ko makabalipat sa iyang kibuhat ako. Ay, ginuo ko in tahon ni mo, day. Uy, kumpiyansa man kaayo ka, uy. Unsa naman ako mamabdos ka? Di sa tingali may tabo nga akong pasagdan. Uy, kung pananglit, mamabdos ko, day. Maayo unta, day.
Wa naman kudok. Kuyawan kay ko ini na. Di ra ba ko ingon-ini? Ay, magpalit ko pregnancy test aron maklaro niya. Ginoo ko. Positive. Diyos ko. Diyos ko. Kinalang mahibaw ini si Jerry. Unya, unsaon ta man na? Sure. Masa mo naging panulti ni mo? Ang buti mo ipasabot na imo kong pasagan ini akong kahintang karon. Klarohan lang tika ha, Riz. Di pa ko gusto nga musod og responsibilidad. Ganahan pa ko maglingaw-lingaw, kay wa pa ko matagbaw sa akong pag-aulitaw. Kung saan man ini ron, pagdos naman ko. Oh, aron di ka mo problema, ana. Ato na ipakuha ng imong gimabdos. Sagpahis ka! Sagpahis ka! Hayop ka! Human sa imong gibuhat ako, mo ingon ka nga ipakuha ni mo akong gimabdos? Di na ko ni ipakuha. Mupauli ko sa amo ug ako ni pakatawon bahalag way imong amahan. Ginoo ko. Mao day na nahitabo nimo dito sa Cebu, nak. Pasayo ako ninyo, Papa. Gadanghan ka ba lang? Patato ka niya ang lugar. Nga muli ka na yung bidhan ka. Pasayo alang ko ninyo, Papa. Wa na tayo mahimo ini dong. Naa naman na. Ato na lang daw ato nang umaabot na itong ako. Ha? Manarbaho ka? Oo, Ma. Kanya ka mga bahala ni Inday, kaya dako-dako naman. Kinahanglan ko man trabaho, Ma, para sa akong anak. Nanarbaho ka? Ya, muli ka din ka mapusasap. Pa, di na ginamahitabo pa. Kaya nakatilaw na kong tagam. Mayuta. Ayaw babala ka pa. Manrabaho ra ko para sa kaugmaon sa akong anak. Di na mahitabo ang magpadahap ako sa mga lalaki. Hi. Ikaw na yung bago na mong kauban din eh? Oo, Ako na si Dante. Ikaw? Maris. I love you, Maris. Sorry kayo din, ha. Di na ko magpadahap sa diskarte sa mga lalaki. Human ako mailad, ana. Tinuod na yung ako nadunggan nga single mom ka? Oo, tinuod na. Unsaoy, nagpadaman sa bulatik sa mga lalaki. Moto na mapdos, niya, wa pangasawa. Ay, may mga lalaki nga ingon ana. Ang kaputli ra sa babae ang ilang giapas. Hibaw ko, uy. Parihas mo tanang mga lalaki. Ah, Ang amo ang pagkababay ang inyong giapas. Nasayo ka, Maris. Lahi ko sa ubang mga lalaki. Kung hatagal lang ko nimo, higayon. Mga asawa ko nimo. Ug andam kong mga mahal sa imong anak. Sorry gid kaayo, Dan. Bisag unsa pa imong buhaton, di na ko madaan na. Naningkamot na gid ko nga makatrabaho aron mahatagan ako og maayong kaugmaon ng akong anak. Ug di na ko anang gugma-gugma kay igor akong ilaron o pasakitan. Minsan ang takbo ng buhay mo. Dili gid malikayan nga naay manguyab na ako. Ang uban gustong mga sawa o mga mahan sa akong anak. Pero wala ko mapada. Ni-focus na ko sa akong papantrabaho aron makapalit ko sa panginahanglan sa akong anak. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power sa RMN. Ang kaagi ni Maris nga taga Davao City. Uban sa awit ngayon di pangayo, awit nga nagalahan, gulong ng palad. Mayong adlaw kanyang tanan ng mga suping tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ryla. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. The ones we once loved. Pre, ganyan pa kasing tuto ka lapay. Ulan na na. Ha? Wala, kasi kung tanaw, murag. Siya ko sa. Sige.
Hi. Hi! I'm Gianna. Ikaw? Ryle. Nice to meet you, Ryle. Nice to meet you too. Hello. Yes. Can I have your number? Sure. Iyan mo na kong gisugot? Oh, Ryle. Yes. Thank you, Gianna. Thank you kayo. Isaado ko nimo. Dili ka magmaayos yung pagsugot na ko. Nakauyab na gito ba eh. Finally! Unya, kamusta pa man sa daan nato mamit natong bayan, ha? Pohon ba Oo. Sa pagkakaroon, busy paligid kayo si Gianna. Sige lang. Tuhon, bay. Hmm. Magsabot lang yata ninyo kung kanusa. May gani kayo, dili ka busy ron. Nakigayong pa sa pagkikita na ko. Maulagi. Nagtusol bitaw ko nga mabisi mi pero dili man di ay. Pwede ko pahibaw kung unsay mong work? Ha? Kuan. Excuse na ha. Tumagon ka na ako. Importante lang. Sige lang. Ano ka ni Gianna? Every time mo tanak ko niyan, kung sa iyong trabaho mo, siya maglikay na ko. Okay. Sige, bye. Ryle. Ryle, I'm sorry. I have to go na. Ha? Nga naman? Na ako importanteng meeting with one of our clients, good? Abin ako, dili na mag-visit na eh. Masalig akong pagtuo. Pero bago lang ginanawagan akong boss. Magkinahalan ko na sila sa akong presensya kaya ako kuno nga kliyente. Ano ba? Unsa ba ka oras sa mga man? Wa pasad ko mahibaw. Pero sige lang. Mo-text ako nimo, okay? Okay, sige. Maudi ay. Maudi yung nakikita ka na ako. Kigibiyaan day kang Gianna day. Mau lagi? Oo niya, asam ta ni. Tagay ta? Tara. Mangita na lugar. Di mo, tagay. Lipong ko da. Bay. Awa na be. Ha? Kaya ba? Naglingkod sa unahan. Ayan ang usa. Kanang guwapa ba? No? Guwapa no? Ha? Putariyar ba silag na ni Gianna? Unsa ba? Dili bay, ilailaw na to. Ako si Venice. Ako day si Ryle. Okay na ba nga makig-amiga ko nimo? Waray mo sa ko? Wala man. Maayon naman. O niya, asa man ta iniinig human din eh. Ha? Iris. Patugdi ko. Unsa mo rasa? Shit. Kadagang miss ko si Gianna. Hindi ko. Mag-inis ko. Asa naman ka? Vinis. Sorry pero kinamala ko mo ito. Gipangita na kasi mong uyab, no? Ha? Galing na lagi na siya nasig panawag ni mo. Pukawal na di ka pero... lamig magod kaayo ang imong katuwag. Vinis. Ayaw ka pala ka, Ryle. Isipon ko rin ng gapiuna nga way nahitabo na to. Pero in case ganahan ka mag-ipay, pwede ako rin mong tawagan, okay? Vinis. Naibaw kong naluod ka na ako, maong... Wa ka mo tubag sa akong mga tawag gabi eh. Maong ni tuyo gina ko nga girintahan ng condo for one night aron makaspend ang quality time together. O maluto ati ka sa akong specialty. Thank you, Gianna. Basta para ni mo, Ryle. Buhaton kinako ang tanan. Andam kong i-give up ang tanan para ni mo. Gianna. Sige na. That's it. Sa ato pa, kay imo man gikuha ang namdo natong Venice. Buti pa sabot nga, mausban pag dayto. Ambot lang. Ambot lang. Murag sa akong tanaw, no? Murag nagpangita pa man gabay. Sa tinuod lang ba eh. Nag-ibugoy ko.
kung lawas ng kalipay ra ba ni o doon na nagid ko na feel niya. Oh, by Ryle. Kapil na tamahita po. Unsa man ato. Binis. Sa tinuod lang, Ryle. Una, nagtuugay ako nga last namin akong gipati kay nimo. Pero sa kadugayan, maragahi naman. Maragabot ka nagkit ko nimo. Sa tinuod lang, Binis. Una na silang kipatin ako. Kumana, ang sabi buhatin nimo si Mugayap. Mangita naman akong timing. Makibuha ko niya. Kumauna, nalipay ko sa mga desisyon, Ryle. Pwede ko yugat ko nimo. Asa man? Birthday mo sa kong barkada karong Sabado. Gusto na ko nga ipaila-ila ka kanila. Kuya ta ha. Sige ba? Mo din si Ryle, ako kayab. Hi. Hello. Hello. Mga classmates na ko sila, Ryle. At the same time, mga barkada na sad. Sige nun. Kaya magpalit na ko para diretso na ba? Magkaon. Ikaw lang pagbuot, uy. Imo ba yung birthday? Sige. Ibang siya girl. Milagro kayo magsama ko pala. Huwag imong apti. Ya, makasamog pa ka siya. Nag-off mo na ako akong cellphone. Mau dia. Mau juga eh. So kung ito ni Marwan. Nalagay ate, babe. Yes, babe. Please. Ikaw ati. Nag-apos ka. Lagot kini mo. Unsa? Unsa man? Mapauli ka? O ako ning iyabuning tanan ninyong gipang-inom karon? Diana. Oh, Ryle? Wait. Oh, kaila mo? Siya nga kong iyap, Binis. Siya di ay. Sa ato pa, nigamit sa kaglaing pangan aron dili mailhan ang tinud-anay nimong pagkatao. Ang tinuod nimong baho. Di ba, Ate Malin? Venice, Kadayot. Dili, Diana, ang pangan. Malin ang tinuod niyang pangan. Siya ako magkuwang, Ryle. Og dili Gianna. ako may nagbuhi nimo. Ako may nagpakaon nimo busa wa kay katungod nga tubagon kog ingon ana. Og kinsa man ang sugod mong buhiton ko nimo? Nagtugang gikalipay nako ang kwartang gipakaon nimo nako maggikan sa laway nga binuhatan. Bisag kung saon pa ko nimo pugos aron mo mauli sa ato, dili ko mo uban nimo. Karon ginahibaw na ka sa kong tinuod ka pagkatao. Makabiyak ka na. Pero Diana. Ano man? Ano? Nagtuho kang sayod para na ako kapasapasahon og laing mga lalaki aron lang makakwarta. Taas kong pangandoy sa akong kinabuhi, Ryle. Pero sa'yo nga gikuha na mo ang ako mama o papa. Bata pa ko sa niyang nawaha sila na mo. Elementary pa ko atong panahon na. O na si Venice mag-grade 1 pa. Diana. Malin. Bisag usa dali ako gisudlan nga trabaho sa una. Aron lagi mabuhi. Huwag bisan usa sa abong mga iyaan nga gusto mabuhi na mo. Maong kinahanglan ka maning kabot ko para sa kong magod. Nisuway kong pangitag na nga trabaho. Pero kung ang unagad kayo, ilabi na pagtungtong niya sa kolehiyo. Maumahalik bisag ako may maalaot. Kay mo'y gusto na ko nga bisag, wa man ako matuman akong pagantoy. At least bisag sa kumanghod na lang nga makahuman siya. Nahibaw kong tako sa'yo pero gibuhat din ako tungod og alag niya. Para sa iyang kaugmaon. Pero abot ba? Gusto naman ako batiun o kalipay nga tinunanay. Pero ako mahibaw ko ng permi maning inaho sa Ginoo na ako. Di mo na utak ko nakafeel ang igunaan nga kalipay.
Pero ako magdahom nga doon sa nagpalo yung kasakitan eh. Kung malipayon mo sa kumagod, musupport ko ninyo. Untain mo siyang pagkaon. Kung dili mo siya binuangan, sama sa imong pagbinuang na ako, Ryle. Saw you singing your song the other day. I felt to get better as I looked back how things went. Sa tinuod lang, grabe ang akong pagmahay ng ipati human ko may bawas sa tanan. Mas nakafeel ko kaluoy ni Malin kaysa nabinis na yung mangod. Ang ending, way bisan usa nila nga akong kipili o gikaat na akong connection nila. Kaya feeling ako mo'y nakapasamot sa sitwasyon nila managsuon. Dinin lang ko to. Dagang salamat, Amen. Mao dito manghitalang kaagi ni Ryle na taga-Tagum, Davao City. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga naguluhan, the ones we once loved. So I apologize for calling. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. O gingaman sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ruel. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysayo kong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ituloy ang laban. Manganta ko ninyo nga, uskwila ko, grade 11. Murag lisod man na, Ruel. Uy, kinahibaw bitaw ka nga lisod kaayo ta. Mauna dong. Usara ko rin atong pangita, pagpangumarag yun. Tabangin ako ninyo nga mag-uskwila pa, ma. Kaya kung mahuman ako ning grade 12, mangita mo ninyo kong trabaho. Amo pa lang sabutan ni mama ni mo, ha? Kung mahimo ka ba nga makaeskwila nga wa patay kwarta. Huna-huna aha kung may eskwela ka. Adto pagag syudad. Unya, mangita pa tag-imong kapuyan. Kabangutan na akong mga amigo pa, ma. Basinog may kaila sila nga, barako ng binuhan. Inangal makaskwila gid ko, ma, pa. At tulong kaabang doon sa mga abangan bay, kay barato rin ito. Tinuod, may Mervin? O lagi, ingas ma magpapanin mo. Aron, duro kayo ta. Sige, bay. Uso ba? Kung sunadog ka, kamiskwila dong. Magit pa. Sige. Usugot ko kamiskwila ka. Salamat pa. Pero kinahanglan nga magwantag yung kaskalisod, ha? Usaol, pobre ba ta? Sige na ba? Kayahon ako. Ang importante nga makaskwila ko. My guess, grade LED na gito bay. Lagi bay, huwag lipay kay kubay kay nakaskwila gitaon ko. Maning kamot lang gito bay. Na makahumang gito itong eskwela. Pero Will, may klase ron. Suwan, kuya mo. Asa man mo, bay rin? Ang gula may katubhan. Aron namin ang baho sa espilahan ba? Sige bay, kuya ko ninyo. Kuya din yung munggo na sa katagban eh. Pero, agyatahon lang ako eh. Parang nakutang baon sa eskwelahan. Kumusta man ka din, Ruel? Paigid ba? Sahay, okay tarong kaon eh. Huwag ko karata. Muna akong giingunin mo, nga lisod kayo kung may eskwela ka. Kaya iwa ko yung kasuporta ni mo. Kaya kuwang ako kita. Sige na ba? Mangita lang paagi din nga mabuhi ko. Gutom na ako eh. Saom na ko ini. Nga, huwag magiging kwarta. Ay, Will, sa magkakupang ng nauli mo, ano ba? Gutom kayo bay. Nga, huwag ko kwarta dre. Ha, pasita ini ba yung kwarta? Bay, pwede mo yung piso ni mo. Ako lang palit ng tubig. Naroon, mawaning akong kagutom. Yun ha? Timing ngayon, di ko piso. Oh, William. Salamat ya. Ruel! Dong, Ruel! Tay, tawag kayo ng gina mo. Nang? Dali na kong kadiyot!
Yang? Pero may kung makabantay ni mo nga kunting snacks na gani. Dili ka mo snack. Saon, wa mo kay kwarta nang. Karon gani gutom kay ko. Abi ni mo dong. Naluoy ko natanaw ni mo. Unsa man. Musugot ka nga, mutabang-tabang ka na ko din sa kantin human sa klase ni mo. Ha? Akong ingon ang tag-iya ining kantin nga patabangon ka na ko din he. Walang kay sweldo pero libre kas kaon din he. Sige lang, musugot ko. Ang importante nga, malibay ko sa kaon. Hako taning duha ka sako nga basura dong. Ilabay ni sa gawas. O, nang. Wawa niyo akong gibuhat eh. Nagdago ng duha ka sako nga basura. Ikatawan ko sa mga estudyante nga nahabilin din sa laman. Bahala na sila eh. Hindi na ako sila tagtong. Ako na nilabay ron. Makapauli na ako. Hey, Ruel. May kay niyan ako ba? Nga naman di ba eh? Yan yung magandang tagyan ng building house ba? Nangita niyo mo? Wala. Basig maningin na to ba eh? Ha? Murag maugin na ba? Mubalik ko na to siya ugma ba? Maayo kay naabtante ka, Ruel. Ate? Gahapon ragod ko nga nagsigig atang-atang nimo nga mauli kay manil na ko sa abang ning imong gipuy-an. Ate, buhang yun ako ni mo, te. Sa sunod adlaw lang ko mo bayad. Wabagi ko yung kwarta, te. Wapa mo ganun, Maris, Papa. Pagkagamay ragod unta ng imong bayranan, we. Pila ragod ng 200 ang buwan pero naglisod pa yung kagbayad. Pasensya na ka, te, ha. Wabagi ko yung kwarta. Ani na lang. Ugma sa baduman, wa man kay klase no, na ako ipahakot ni mo nga kawayan, aron maimpas ang tulo ka buwan ni mo nga abangan. Sige, te. Kapunik ako. Wabagin mo naman ako umahakot ng kawayan. At usulan na akong kakapay. Aron maimpas ang akong abangan sa akong gipuyan. Kailangan sa akong lawas, eh. Ruel! Okay! Wala lang ini mo, ha? Sige, bay. Uy, kamusta mo ka? Lain akong lawas, bay. Kaingit ko ni mo, God. Hilantan ka? Oo, lagi, bay. Uy, delikado ni da. Kaya Ruby makatiman ni mo din, eh. Ha? Aka dita, makita kong tao ba nga makakuha ni Papa ni mo. Ipakuha ti ka din, eh. Higop og maayo aning utan aron maulian ka. Nganig human, inom og tambal. Salamat, ma. May gadi kay na aday na kapahibaw na kung gihilantan ka. Nauna. Idalita kong kuha ni mo dito. Naunsa ba di ay ka doon maghihilantan man ka, ha? Sa sobra tingnan akong kahago, ma. Pa? Mong naingan ini ko. Mao binay akong giingon ni mo, ha? Nga pait kining atong kahimta. Nga, eskwela ka, uya ko ang tas kwarta. Kung mundang lang ka kasi pag-eskwela, no? Kung pamangan ako ni mo din sa bukid. Dili pa. Di sagod siya nga hitabo. Mupadayon ko sa pag-eskwela. Well, Usahay, lami na kayong isurrender tungod sa kapait o kalisod nga ako nahiaguman. Pero sa gihapon, nagpabiling kong likon aron maabot na ko ang akong mga pangandoy. Sa pagkakaroon, padayong git mong pagskwela. O kung kinsa ritong ganahan mag-friend ako sa FB, mao niya ang akong account. Roel Almares Estimar. Dinhin ng kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Pagkatumanitalan, kaagi ni Ruel,
na taga Purok Alindahawan, Barangay Bago, Don Salvador, Negros Occidental. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagawahan, ituloy ang laban. Jan, karong gabi ba? Kuyog ta ha? Asam ta, Baynilo? Na may disco speakers barangay. Manglaog ta. Ay, di lang tingali ko ba Kay, musayo pa kong daro. Ikaw ba? Sigil nagagatubang na imong kabaw eh. Di ka makauya ba na bay? Suruy-suruy sa doy. Bay, Basta, arayon ka karong gabi ha? kunya, di mo gibong kumusayaw? O sige lang, good. Adto lang gyapon ta. Tanaw-tanaw lang ta ba? Sige. Kapita ko karong gabi Join na lang na mo, aron malingaw ka. Ha? To aron man dito nga akong mga amiga ay. Diri lang ko, Mika. Okay na ko diri Ikaw good? Ila-ila sa data oy. Ako rin si Virgie. Ikaw? Jan, Taga diin day ka. taga dinhira ko, G. Asa mo di ang inyo ha? Taga Maluos ko. Mau ba? Jan, okay na nimo nga ako ka lang ubanan din Aron sa nakikaistorya ba? Di nga mo sa di kang ikastorya, no, G? Maayo hinuon kay nalingaw ra ka nako. Okay, alita sa sweet music. Alam niya itong gustong manguyab. Para inyo na ni. Free ni ha. Why bayad? Larga risto. Jan, manayaw ta na. Ha? Dali na, kay free bitaw ni. Ay, kuhan, G. Dali na good. Kailangan kong sumpati. Uy, naunsa ka uy. Ha? First time ko ni na kong sayaw, G. Mao ba? Mao day nga mura kagi kuyawan. Oo. Mura pa. Nanginit akong lawas na. Naggatos niya. Jan, mangutan ako ba? Oo, unsa man. May uyab na ka? Wakataon. Pero, hindi mo kong sabton, makauyag ito. Nga naman, ganahanday ka na ako. Bisag bago patang nagkailan no, di. Gaan na kayo akong feelings ni mo. Parehas na ita dyan. Maubitaw nga ni Duol ko nimo kay ganahan kayo ko nimo. Anya tanaw na ko murag buotan ka. Kung mo nga, uyab na ta. Uyab di ka atong nagkuyog ta. Oo bay? Uy, ay-aya ni mo eh. Pahilom-hilom naman ka. Anya, taga-diin man to, ha? Taga Maluos. Uy, makaya pa ka daw kaya nakauyab ka. Ako yung taon, wag yun eh, paita. Ano, timingan na to ba yun? Nakalitan gani ko kay, wag ko magtuo nga, makauyab ko ato. Surtihan ni mo ba yun? Sige ba, good luck sa inyong relasyon ha. Salamat ay. Kumusta mga part? Part? Muna akong gustong tawaganay na to. Part? Oo, sa man. Okay ra nimo? Sige. Muna na itong tawaganay. Part. Naa na di ay kay uyab, Jan. Oo, ma. Dad-o na diri sa ato, Mauwaw ko, uy. Ha? Ganun mo ka? Mauwaw ko sa imong mga ginikanan, Part. Ganun good taon nga. Mauwaw mo ka. Oo. Maato lang unya ko sa inyo, Part. Nakadumdum di ka sa mo. Dali rin ang tultulon, uy. Magsuruyan, ba ako sa inyong dapit. Sige. Pilahan mo kaadlaw na kalabay. Wa magid mo ani si Virgie. Na makakredito siya nako. Jan! Di ay nangita ni mo, oy! Kinsa mo kayo nangita nako? Part! Ikaw magid din eh. Nga naman, nagtuo ka nga dili ko mutuman sa akong giingon nimo.
Oo. Kinsa man dahil ning babayhan na dyan. Kuan ma, siya si Virgie ma. Ang akong uyab. Oh, unsa gud di ay. Mao din yung imong uyab. Ako in town nang... Jan, asa man ang imong uyab, ha? Pa, si Virgie pa. Ang akong uyab. Oy, kagwapa ba din imong uyab, oy? Ay, dali diri, day. Dayon diri, kay ihawan tamo og manok. Buotan na lagi ang imong mga ginikanan parts, ha? Mga buotan sila part. O, uyon sila nimo nga. Nahimo na kong uyab. Maayo hinuon part. Hapon na ra ba? Upauli na ko, ha? Ayaw na pa uli part. Ha? Ugma na lang pa uli. Kay ako kabitang ihatod. Oh, ikaw? Huwag na part. Unya ikaw? Asa man ka matug? Turagos ka, boss. Dili lang kasod. Okay, sige. Good night, part. Good night. Nitapat man lagi ka na ako. Abi ba na ako katarakas kawas, part? Tugnaw kayo dito eh. Dinihin ako. Tapad mo, ha? Part. Part. Giyagan ko di mo. Pasag lang ko sa kong buhato ni mo, part. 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 May nahitabo gid nato. Ako pagiday na kaunan mo. Bisag laagan ko. Pero pa nakahilabot na ako, ikaw pa. Salamat kay part. Pananglit kon, mamabtos ko. Mga sawa ka ba na ako? Uy, mga sawagin ko ni mo. Salamat, part. Part, manangid unta ko nimo. Unsa man na, part? Muadto ko og Matina sa Davao City ba? Ha? Mag-unsam ka dito. Ato ko sa kumaguwang part. Siya mong mo patiwas na kog pa-eskwela god. Mau ba? Sa ato ko, maglagyo di tayo ni. Murag anak gid part. Kay pa-eskwelahon mo ko sa kumaguwang. Og lisod sad kayo kun akong malibaran. Mau sa lagi. Binili ko si mong number ha. Kay manawag na ko nimo kung tuwa na kas Davao. O, Brad, mo na yung goal kayong nang naong imo kay layo na rin itong imo uyab di ay. o lagi bay? Sige lang, good. Tawag-tawagi lang good to siya, good. Naanabitaw kay cellphone bitaw. Kumusta, Bart? Okay naman part. Niara ko sa kong ate. Mau ba? Kumusta mga part? Gimingaon kay ko nimo, Bart. Sige lang part. Inig bakasyon po hon, mo ara ko diha. Sige, Bart. Ang pingdiya, ha? Love you. Ay, pingawa na gina ko ni Virgie eh. Kaya ba sa bakasyon eh? Aron uli na siya? Ako na lang tawagan, Bi. Di mo naman kundok si Virgie. Busy mo na yung number. Sige, halang ako dial. Salamat nga, nitubag na gud ka, Part. Nga nawag man ka. Part, naunsa di ka? Ako ang ngay nga mangutanan nimo nganong busy kay ka. Busy kay ang imong number. Nanawag si mama oy. Mao dili ko nimo makontak. Mao ba? Sige na ha. Ako na ning padnon kay napakibuhaton. Sige. Mo ba? Nakinabantayan ni Virgie? Obay, pero lahi na siya. Di naman siya sweet. Moray gida nga ating trabaho, abay. Wa ka na magbinuang si Virgie ni mo, bay. Banilo. Ako pa ni mo, no? Imo nang pakalitan og adto sa iyang ati. Awon sa man,
Nakadumdum ka sa iyong igsoon? Mao na ni ang address sa igsoon ni Virgie. Di, si Virgie nang naglakaw ug may nag-agbay niyang laki. Virgie! Oh, Bart? Niyaman lagi ka. Kinsa ning lalaki nga nag-agbay mo? Ha? Eh, kuya bay. Alam day. Bart Virgie. Unsa ko di? Ha? Bart, sorry kayo. Nakasa ako ni Bog. Og mas mahal na ko si Jerwin kay nimo. Bart, ikaw na yung sumbagan si Jerwin sa ba? Sorry ka na eh. Suwi sabay. Ibahala ko sa bed. Sorry nga na. Nakasukmag mo. Naglagot ako. Bart! Kanang imo man gibuhat ako, ha? Gawa man unta ko magbinuang sa itong relasyon. Imahal man unta ka. Pasaylo ako, Bart. Nakakita na kong lalaki nga mas mahal pa na ako kay nimo. Mao pasaylo ako, Bart. Kasakit ng ibuhat mo na ko, Bart Virgie. Sakit ini. Tagay, babay. Oy, napalabyo, naunsam ka, bay. Subog na ka, oh. Gusto Ka, Gusto kong mamatay, bay. matay ko taon. Eh, isa, pag-ingon na nagsulti, bay, napay na kang babae, oy, naunsam ka. Ganang buhat mo ni Virgin ako. Ganang iya mo kong kipasakitan. Mahal ba nung tanak ko sa'yo, bay? Bay, dawata na lang ka matuoran, ha? Nga di, gyud ka mo ang angay sa usa-usa. Sakit din kibuhat ni Virgin ako, bay. Sakit din eh. Virgin! Kung naminaw ka man karon, di mahal paghihapon ka. O kung kinsa dito gusto nga makikigala na ko, mauni ang akong number. 0935-541-5725. O sa akong Facebook account, John Perico Peregrino. Dinhin na lang ko to. O daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power, RMN. Ito mga higalang kaagi ni John nga taga Pinanubuan Sinuga Kitaw-Taw Bukidnon. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, ikay mahal ta rin. Ya, sige na. Tagi ko kwarta ba? Di lagi. Iba sinog maglaglaag ra ka. Man ako gatag nimo kwarta, ha? Para sa imong mga project. Pilar may akong pangayoon, good. Kadaw sa di mo kuya, uy. Oh, Kian, usa ka ba? Di ba giingat ka? Nga kung si Kinsay na kaya, mo ibuhatag? Ayaw na gud pagdinaw. Wa mo ko magdinaw, ha? Pero di lang gid unta ko ganahan ba nga mupagawa og kwarta para sa way biling ng mga butang. Ako gani, gani ko ilaglaag eh, nag-focus ko sa akong pagtrabaho para makahatag ko sa tanang panginahanglan din eh. Kaya si Neil nga nag-eskwela pa, sayon na kayo makapangayo og kwarta para lang sa iyong mga laag. Kadagan ba ni mong istorya, oy? Ala, sige. Kunin ko na anak, malagani mong ipakita ang batasan na rin mo. Layas lang! Oh. Layas! Pa! Gusto lang ko malingaw, bay. Kapoy na kayo sa bayo, eh. Tanang istorya na buhato na ako. Kontrahon sa akong igsoon o gamahan. Pasensya na lang, bay. Sa ako na ba? Pasensya na ito kaya nga. Di ko makanhabi. Lagi, anniversary mo sa akong iyabot. Okay na, bay. Okay na. Okay na, bay. Problema na. Ako na lang, bay. Matagay lang ko ako rin sa diri. Para malimot ko sa akong problema. Nalipong ko eh. Paita ni watik at daw inom eh. Ato tanang shot. Pagkagani to ganina, karon ako na sad. Kung yabag ano yun.
Sige, gumising ang Rosa. Makatakod na ba na? Ay. Kuyawan sa tanim mo, misoy. Sorry. Sorry. Sa to, diyan makatakod ba? Ang smile sa usa ka tawo makatakot nga. Mo nagpaduol ko nimo para mataktan ko. Hala no, nasa di kay problema. Yes. Ikaw? Di man ni problema. Hinanakit lang. May bawra pa kung unsaon aron dali mo wagtang ang problema. Saan nun? Ubad ako. Asan ta? Onya, ansa man? In fairness, may kaining butang na. Rin mo nag-enjoy ko. Huwag mura kong nawasan sa kong ginanda. Same. At least, sa kadigat ka panahon na limot ka sa imong problema. Pilisip ko, Kian, muna akong pangalan. Lyra. And I'll give you my contact number later. What for? Just in case. Gusto kang malimot sa imong problema. Mo? Iyaw ako ni mo, bay. Ano ko nagadungog ni mo dangan? Isukol kang ingon anak. Bay, wala sa kong kasabot sa kong debate atong higayon na bay ko. Unya, hubog pagib ko. Pero, wala mo sa tinuong ko magmahay bay. Nabuwag ka na, yun! Ha? Kadit lang bay ha. Ako nang atuon si Papa kay murag naglalis sila sa akong muda. Sa may problema pa. Istoryahin ang manghudi mo. Ha? Kaya ikaw po nagigugdupa na niya. Kaya nga naman di pa. Unsa may problema ha? Mabdus na! Unsa? Wa nagig ko makasabot ni Munil. Hindi ka na sige lang kang pabadlong na mo, ha? Wa man ako tuyo ako yagod. Bahala na kasi mo kinabuhay nil. Wala kong makasabot ni Mula. Bahala na ka! Kuya. Di kita butuan ang istorya nga wa tuyo ang maong namaptwis. Tinuyuan gid na. O gani. Ay, itabtaa agad eh. Iya ikaw, unsa man ka? Problemado gyapon ba? Masugot ka kung makikita kung wa pa ko'y problema. Oh, sa pamedugay-dugayan na to. Dali na. Ay! Dali. Uy! Ayay. Duda na ko, ana, ha? Ha? Tuto sa unsa ba? Duda na ko ba nga, ganahan ka ng liya. Bay, ganahan migi ko niya bay. Di na ko nailimod bay. Pero diha ra na ko tub. Way laing meaning ang nahitabo namo. Gihimo lang namon pakungawanan ang usag-usa. Aw, tanaw to bitog, madutlan nun yung kalitan niya. Oh, bay. Ay, nga naman ko eh. Yung silira man ang pirming nasa ko noon na. Gusto di kay kung makakita niya. Hanggang tingin ko. So may tabo na ko eh. Ay, kuging na nga. Nga na-inlove na ko niya. Wala siguro eh. Nalingaw lang siguro ko nga kauban ako siya. Pero, kung sa kano kung agdahon ako siya glaag. Basta makauban lang ako siya. Suwayan ako rin. Kaya pa ito nagkasuway rin ng ini, no? Nagkita ta niya, naglaag. Oo. Kapila naman yung uban pero namurag kulpaan ko karon. Uy, Sumitubo na ako. uy, okay na ka? Ha? Oh, okay na, okay na. Sige na yung mga anit ha, gutom na kita ayaw. In love na ka ni Lira, uy. Karo kayo. Dili mo na ang imong liho kong mga istorya. Kailan ko ni mo ba eh?
O, gihibaw ko nga. Nadutla na ka ng lira. Unsa may buhaton ako, be? Oh, unsa ba na eh? Huwag na Jesus tinuod. Ha? Na in love ka na ko? O, Lera, sa tinuod lang, murag na anay kuwang nako kung di na ko makakita nimo. Pero wa ko mag-ingon nga, kinanglan nga in love sa ganako ha. Sabi ni mo, usa sa plis akong tuyo ni mo maong okay kung makikita ni mo. Kay, last na ni natong panagkita karon. Ha? Okay na ko. Huwag na-guilty ko sa kagibuhat. Nakupinig sa na ako sa kong uyap. Nakiuyap? Okay yan. Nagabuwag mi pero nagbalik na sa mi karon. Ug sorry Kian kung di na ako masuklian ang imong gibati para na ako. Lera. Kung mo ito yung desisyon ni Lera, kinanglan gina nga ako ng espituhon. Huwag ako na siyang kalimutan. Murag, digaan-gaan lagi mong nahuron, kuya. Ato mga nangaging adlaw, bugat ikag naw. Ay, kay wa naman kay ka magpapadlong nga ako ron. Huwag nakabantay ko, nga nang tinarong na ka. Di naman ko problemado, God. Ha? Nga nang problemado man ka? Nakasama ko ato sa akong uyab, kuya. Pero karon, okay naman, mi. O gani, wani man siya karon. Ako sige pala ilan mo, kuya. O, sige. Tawag lang niya ako kung naana siya. At tuwa lang niya ako sa akong kwarto. Hi, kuya. Si Lera? Nga naman ka, kuya. Nga naman naigking man ka. Kuan. Ako ay, basta na pagod kay, kayo di ba, wa man si mahipaw nga, babae ang imong uyap? Oo. Mao na nil. Ngayon, baya ka nga. Muwari mo uyab. Mo siya ko nga, babae man mo uyab. Mao di ay. O, kuya. Siya akong uyab. O, love kayo na ko si Lira, kuya. Nawa na siya na ko kausa o di na ko gusto mawa pa siya balik na ako. Mayo kay nagkasinabot magbalik. Og salamat. Lira, di ba? Salamat sa paglab sa akong igsoon. Dami pang gustong sabihin, tanging mong salita. Wag mo Tungod sa kataas sa akong respeto ni Lira, ako siya gatagan sa iyang gusto. Wa na ako siya sa muka pa. Pero wagin kong magdahom nga sakit man di ay labi na nga may bawaan ako nga siya ang uyab sa akong igsoon. Samot nga gatagan ko rason nga mopalayo ni Lira. Di na lang ko og dagang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power, Aramin. I love you, Juniling. Junjun, Wanit na Lin, nakagusto ko nimo. May chance ka ako. anak kong sugtunti ka, di ko ni mo binuangan. Dili, uy. Nanguyab bagay ko nimo, nga binuangan na inuunti ka. Mga usawan. Uyab na ta, ha? Oh, Jun, ako na kang gisugot. Yes! Salamat, Lin. Tinuod ka, day? Imo na kisugot si Junjun? Oh, day, ngano di ay? Hey, berarti gid na maayo, day da. Ha? Ngano di ay, day? Naman ko'y nadunggan anang Junjun. Daghan ko doon nag-uyab. Hala, mao pa, day? Hmm. Pero, basig na usab sa tingalis Junjun, day, uy. Maayo ang day. Sa unar to, eh. Um, Ang tunon ako, dagan kong uyab sa una. Pero, wa naman to. mao pa? Olin. Ayaw jug binuangi, Jun, ha? Olin, di may tabo nga binuangan ta ka. Kay love, takay ka. Hmm? Salamat, Jun.
Pila na kaadlaw. Wa man gid pakita si Junjun ako. Hain man kaning tawhana. Ha? Ang sinakit ani mo si Junjun? O lagi, day. Ako nakita si Junjun nga may kauban nga babae og sweet kaayo sila. Day, may mo ba ayaw dauta si Junjun? Day, wag gid ako siya dauta nimo. Igor ko nagsultis tinuod. Nahibaw man ko pa. Wa kay gusto ni Junjun para nako. Okay, sige. Dili gapon ka mo tuon ako kung na ako'y pakita nimo. Oh. Tanawa niya. Ako silang na videohan. Tanawa. Si Junjun ni ug may kuyo ka babae. Nag-akbayay sila. Ano sa man? Mutuon na ka na ko nga wag ko magbinuang nimo. Salbahe siya. Bahis ka! Paingon-ingon pa ka nga love ko nimo pero naali kay lain. Sinilain! Kisay naging ni mo, na? Ibinuangan ka doy noon. Binuangan? Gibinuangan ko? Tanawa ning video sa kauban nimong babae. Tanawa ni. Ha? Oh, Unsa na, ha? Anong imo man gibuhat ako, Jun? Unsa may saan ako nimo nga imo man kong ipasakitan? Lin, kining... Sorry, Lin. Kuan, nagkita mong good miss akong ex-good niya. Kuan, kining nagkasinabot ni balik ba? Unsa? Di na tutuyo nga pasakitan ka. Pero, saan nga, nahitabo naman eh. Ayaw na pangatarungan pa, Jun. Kay wa ko magkinahanglan, ana. Sabot mo ipasabot. Kalimti ko kay makigbuwag na ko nimo. Chinilin! Sakto ra sa dayoy nga imong gibuwagan si Junjun. Kaysa mag-antos ka niya nga dili matagbaw og sa kababay. Mao gid ay. Og salamat sa imong gibuhat ay ha. Kung dili patungod nimo, basig padayon na ko nga buangon ni Junjun. Dili sa kumusugot dayoy nga binuangan kaniya. Amiga gud kaayo ta. Salamat, Day. Ha? Mular ka sa syudad? Oh, ma, manangit unta ko nimo nga mularga una sa kog syudad. Oh, mag-unsa man ka dito, nak? Mangita kog trabaho, ma. Kaya gusto sad ko nga makalimot sa gibuhat ni Junjun ako. Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw. Pag-amping dito, ha? Oh, ma. Salamat in taon kay nakasudin kog trabaho din sa syudad. Bahala na lang og dili ako og sweldo ang importante, may trabaho ko. Miss, na may large yun eh? Ay, naa sir. Kadiyot ha. Salamat sir ha. Balik-balik. Mubalik ko din eh kay gwapo man ang tindera. Nya, buutan bagit. Ay, salamat sir. Ay, nari ko yung nalimutan da. Ay, napakailaing kaliton sir. Wa na. Ang sabay mong galimtan sir. Nakalimot ko pangutana sa mong pangan. Sipatan ni mo sir. Pwede na ko mahibawa ng imong name, miga? Ako lalay unang magpaila ni mo. Eric. Janeline. Ay, salamat. Out na kitahon ko. Ay, makapaway na kit ko. Eileen! Uy, hala, Sir Eric. Ikaw man ko di ay ni. Uy, ayaw na pag-sir na ko eh. Eric lang. Oh, sige, good. Mupauli na ka? Oo, Rick. Pwede ka na ko imbitahon nga mga sa gawas? Ha? Sige na. Ay kahadlok na ko. Dimdod ko dautan nga tao. Gusto lang kong makigamigan mo. Maong niagi at ngantikas nga mugawas ka. Eric. Sige na, Alin. Di araw bitaw sa doon. Sige na lang, uy. Pero minako nimong kuhaon sa kong trabahoan. Unya, makikpangaon ka na ko din sa gawas.
Nganong imo ning gibuhat, Eric? Tungod kay ikaw na ang babae nga akong gipangita. Sa una ko ba lang pakita nimo? Gaana kayo nga kung buot nimo. Nagtuo ko nga naibog ako. Pero dili day. Na-inlove na gid ko nimo, Janani. Eric, Inawat kadawaton nimo ang akong gugma. prangkahan ka lang ka, Eric, ha? Ang tinuod, gaan kay akong buot nimo. Pero, mahadlok ako nga masakitan pag-usab. O unsay buot nimong ipasabot? Gipasakitan ko sa una na kong uyab, Rick. Ug di na ko gusto nga masakitan pag-usab. Kung gipasakitan ka sa una nimong uyab, di rin ako akong isad nga magbalipayon ka. Eric, Atagi lang ko chance kung mahalon og pangkaon ka, Janani. nga di ko nimo pasakitan. Dili ko nimo binuangan. Ako nang isad mo. O, sige na lang. Uyab na ta. O, Rick, ako nakagisugot. Salamat, Janani. Imo na ba kong biyaan? Ha? Anong biyaan man? Nakuha naman ni imong gusto. Di ba, mamuna yung giapas na mo ang among pagkababay. O kung makuha naman ninyo, inyo na magpiyaan. Ang uban tingali. Pero lahi ko, Janani. Nisamot ang akong gugma ni mga may nahita po na nato. Salamat, Eric. Ha? Mapauli ka sa inyo sa Davao? Ulin, kay nanawag na ko ang akong mama. Kinahanglan ko mapauli kay nagsakit mo lang akong papa. Mao ba? O niya ka na sa mga mabalik din eh. Kung ma-okay na si papa, ubalik din ko din eh. Basi di na ka mabalik ha. Di ko na mahitabo kay love na kay Kalin. Pag-amping din niya. Ikaw, Sad, pag-amping dito. I love you. I love you too, Eric. What if I never kiss your lips again? Bisan tuod o nagkalagyo mi ni Eric, pero padayon paghihapon ang among communication o nagpaabot ko sa iyang pagbalik. Dini nga lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Jeneline nga taga Dumanhog, Cebu uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagulahan, it's not goodbye. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sugin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papeda. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaabi. Yadus lang niining tulamanon, handumanan sa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O magkakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Tanawa na good ka, nagilak na sad ka. Ang angbi, balik-balik naman lang ko nang nahitabo. Huwag ko mahibaw ko nun sa problema ni Ben. Ako nga nung dili siya makahimo nga dili magbinuang. Sige ko no. Basta ko na ipuli niya ni mo. Mga chicks po hinuon kaayo. Mga sexy? Oo, siyempre. Oh, mau na problema. Ha? Ano naman? Day, dili sa pag-unsa ha.
dili mo ko makaingon nga dili ka love ni Ben, pero basin og na lang sige pangita nga wa nimo. Like, unsa man? Ayaw kalain ha, pero kanang basin og tungod sa imong kuan ba? Sa unsa, uy? Sa imong lawas, good? Unsa? Suwayi lang ko ng buko, ana. Ani ha. Suwayi lang ko nga magpadaot ka. Buhatan na ka na ni Ben. Hindi ko matuo, ana. Kung dili ko niya madawat sa pagkaako, mas may magbuwag, be. Bahala ka. Ikaw mag-iko. Basta, uy. Atong sabot inig sa bato, ha. Pastilan. Maayo, baya ni mong mudag panambag. Unya ikaw, o ka man gani kay uyab. Mas maayo manambag ang mga tao nga way uyab pa. Kaya wa mabuta sa gugma. Realidad mo'y gihuna-huna. Og utok ang akong gigamit. Dili kasing-kasing. Ay, makaingon pa lang ka na ron, kay wa pa man ka ma-in love. Kasi ingon nga wa. Ha? May uyab na ka? Bago pa gani ka nag-ingon nga wa ko'y uyab pa. Yes, wa ko'y uyab. Pero, na ako'y dugay nang nagustuhan nga tao pa. Og, abi mo pa? Magkita minig Sabado. Excited na kay ko pa. Nahala, sige. Good luck, anak. Hi. Hello. Asa naman sila si Andrea og Ben? Actually, bago lang nawag si Andrea na ako nga nag-away ko na sila si Ben. So, di lang ko na sila madayon. Ang mao ba? So, mamauli na lang ta. Ganun mamauli ko taon. Ni alam ta din eh. Sayang sad. Manglaag ta nga kita ng duha? Yes. But before ana, ngaon sa ta kay gutom rin na. Sige. Ha? Mura ni ordero ni mo, mga dahon-dahon? Yes, Cha. Nag-diet mood ko. Oh. So, ako mag-rice and... Rice? Mag-rice ka? Nambo ka na. Ha? Ayaw ka narangin mong kaugalingon nga magsigig kaog rice. Uy, kinahanglan nga healthy yung panganon. Aron, dili ka dali yung sakit. Yun nga, sexy bagid pa. Sige. Kuha na lang ako. Parehas na lang sa imo. Hoy! Hinahinay lang sa pagkaon ako. Ay, nausa ka ba? Natukan ba yung taon ka? Ang pagod. Gutom. Itaon kay ko pa. Uy! Ginali magkapura dahon abong gikaon kanina. Ano misugot masyad ka? Mau may gusto niya. Og, wa sa ko nakitang sayop sa iyang gisulti pa ba? Ako sinsundon para makita niya nga ideal girlfriend kid ko niya. Sorry. Nanawag si Rex. Hi. Hi. How are you? Easy ka? Dili man. Nga naman. Basinaw ganahan kang budungan akong gym? I mean, if ganahan lang ka, ha? Or hilig ba kang exercise? Ha? Kuan? Uy. Pwede kaayo. Actually, nagplano sad ko nga mag-exercise gyud karon since day off man ako. Good. Arrange out mo ang location, ha? See you. See you. Kutasa, uy. Ha? Gamay pa itong nadagan mo sa treadmill? Kutasa mo din ka? Abi ka pag mag-gym dito pa rin? Yes, uy. Medyo nabaguhan lang yun ko kay nakapahuay man kong gym good. Saon niya, na-busy man. And usahay, layan ko kay ako rang usa. Kasi. Karon na naman ko, kalayan. Oh. You know what? I like your cherry.
dagang tag similarities. O ganahan to nga mas makaila pagkadi mo. Rex, Pwede ka maling mong girlfriend, Char. Ha? Kamu na? yes, kami na. Unya, sumaas imong mga gipang chika na koon sa man. Barugan yun nimo nga mukaon ka ng mga gulay o mag-gym ka permi. Yes! Taring hilig niya mo akong buhaton. Para makaingon siya nga ako na gyud ang iyang ideal girlfriend, di ba? O karon sa sigurado nga daily na gyud siya mangita pa og lain. Hey, Charlie. Nak, nabala ka naman ko nimo, oy. Ha? Nga naman pa? Ay, slim naman kang daan. Unya, nag-diet pag-yug ka o nag-exercise pag-yug ka. Daot naman hinuon ka. Pa, okay ra gyud ko. Ayaw ka balakan ako, okay? Let's go? Oh, love. O saan yung gusto mo? Ha? Nga naman di ay? Medyo baduy. Okay, something sexy or ganang cool sa tanaw ba? Murag kag karaan tao, ano eh. Sige, sige. Magilis ko, love. Love, dili mo ko komportable, ani. Uy, nananaw ang mga tao na ako. Itanaw kanila kay gwapa kay Kalaf. Ug-usa pa, naiuban na nga suya rin mo. Pero... Ganong magagad mo ka sa laing tao. Pero asan din lang yung pagpagwapa day? Sa laing tao? Dili din ako. Of course, para ni mo, no? Kay imo ragid ko, Rex. Imo og imo ragid ko. Good. Ato day, mag-usap ta sa mga program sa gym, ha? Kay medyo tambok gud ka na. Aha? Love, dili na gid ako kaya. Kapoy na gid kayo. Kaya lagi na. Padayon lang. Sige na. Nalagid lagi. Mara na ko. Ay, salamat kita kay nagmata nagyugta. Nak, Unsi na itabo. Na-overfatigue ka, girl. Naon sa manitaw ka. Uy, huwag kay pakis imong lawas. nak, ay naginigos ba ha? Ay og sunda kung unsay gusto sa imong uyab. Labi na kung di ni maayo para nimo. Kay kung tinuod nga mahal ka niya, ay dawat ka niya, ay bisag unsa pa'y lawas nimo. O bisag unsa pa ka. O kung di ka niya madawat, o buti pasabot ana, pang display ra ka niya. Ayaw sa kunin yung sermoni, be. Asa man siya? Huwag mo mahibaw, girl. O guwa na sa namuting og imong cellphone, sukad ka na kuyapan ka. Igo na ko gichatan pag hatod niya ni mo dinis ospital. O guwa na gid mo reply na ako. Sige lang. Ato na ako siya sa ila. Nak. Yes? Oh. Kinsa ka? Han, insang... Oh. Sorry? Bagkaan mo daong sa? Gibuhat ako ang tanan nimong gusto. Gihatag na ko ang tanan nimo. Na ospital pa ko tungod nimo. Nya moro din ibuhato nimo. Pagbinuang ka na ko. Sorry, Chari. Unsa may apan na ko, Rex? Ha? Unsa may pagkuwang na ko? Sorry. Pero, wa ko nakita ang padulungan sa itong relasyon. Unsa? Dili ka ang klase sa babae nga ma-imagine akong ikauban ako sa altar, Chari. Rex! That your phone is trying hard to hide. Ditong higayonan ako na-realize. Nga bisag unsa pa kakagwapa, ka-sexy, ug bisan og tumanan pa nimo ang tanang gusto sa lalaki. Bisan og i-please pa nimo siyag maayo. Pero kung dili gid kamo para sa usag-usa, magbuwag gid mo. Nagmahay ko. Pero nagpasalamat sad ko kay nausab ang akong mindset tungod sa maong panghitabo.
Dili na lang kutob o dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Chari nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit nga nagulahan. How could you say